Abdul Basit Usman kumpirmadong napatay sa engkwentro sa Maguindanao. Si Presidential Communications Operations Office Secretary Erminio Coloma Jr. nibutyag nga matod sa mga personahe sa Armed Forces of the Philippines nga si Usman napatay sa usa ka pinosilay sa Gindulungan, Maguindanao kagahapon. Sigo ni Coloma nga naghuwat na lang ang Malacañang karon sa isumiter nga report gikan sa AFP. Matod sa mga report nga si Usman ug duha niini ka mga kauban ang napusilan patay human sila makaengkwentro sa mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front kagahapon sa Barangay Mote duol sa Camp Afdal sa lungsod sa Gindulungan. Si Abdul Basit Usman mao'y usa sa mga target sa operasyon sa gobyerno sukad Enero 25 dito sa Mamasapano, Maguindanao. Apan nakaikes kini ug ang napatay lang sa operasyon mao si Malaysian terrorist Zulkifli Binhir alias Marwan. Kahit dumang 44 ka mga police commandos sa Special Action Force ang namatay sa engkwentro sa Mamasapano.